RMN Production Center. Mudalit kaninyo Nining Sugilanon. Hilom na anak. Eli. Tulog wala di imong nanay. Laylay sa usa ka mapinanggaong inahan. Kadto tienda bakal papay ili tulog anay. Bisag unsay mahita po, dili kabiyaan ni nanay, anak. Pasakitan ko ni mo, Mila. Mauni angay ni mo. Dugo. Dugo. Anak ko, dili ka biyaan ni nanay. Laylay. Nabati ko usap ang Laylay. Haid ka rin magikan. Ayaw. Ayaw! Ang Laylay ni Mila. Ang laylay sa sakinahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may babati kang laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang laylay ni Mila, tagsulat Marites Parba Albores, Direktor June Caraca Pujanes, Spener Joel Bense, Recording Editor Randy Tayad, Soundman Aldwin Nacurda, dalit sa RMN Drama. O karon sa sumpay ni Bagotang Sugilanon, ang laylay ni Mila. Ngano man? Ha? Unsay ngano man? Mahimo bag mo atubang ka nako? Ayaw pagtakilid. Ilain kayo pamation ng imong tingog. Mura kag naa sa ilawom sa yuta. Hey, sige na. Atubang na nako. Ngano man? Ah! Stanley? Stanley! Hey, I'm sorry. Aray. But you were hysterical. Mura nagdagakita og multo samtang nga nagdungaw na ko. Nagdamgo ka nga, nagbuka ang mata. Shit! Stanley? Yes. Yes, nagdamgo ko. Sabay mo Shit! ko. You seem so scared. Samtang nagtanaw ka na ko. Why? Wow.
Dali na. Bangon na. Fix yourself kay manaog na ta. Hey! Ngano hikuptan ko nimo? Barok na kang dito. Walay good morning kiss diha. Good morning. So lousy. Come here. Closer, baby. So I could kiss you right. Gigutom na ko. Dili makapas mo ni mo kung natagan talang kag deeper kiss makadiyot. So come, baby. Don't be such a spoiler. Better when you're closer. What's wrong with you? Ganun nanukmod ka man. Don't you like my kiss? Ha? Shit! Nausap ka na, cute. Himulat siya kung gihatagan pagbalik kong pagduda nga may babae kag yung ikabuangan dili sa inyong probinsya. Shit! Hey, asa ka? Magawas din sa kwarto. Ngahubo? Why not? Unsa? Basi pa makita sa uban ang akong kanindot and will value my worth. Unsa? Don't you dare! Oh. Shit! Migawas yun. Animal yun yung bayana. Adel! Adel, wait! Animal kini si Masing. Ginambalikon dayon ko. Kaya dili ko gusto nga mag-inusara. Animal. Magawas na lang ko din sa lawak. Magdali ko. Kaingog ba nga mag-inusara? Leche. Balik ka sa itong lawak! No! Oh my God! Oh my God! Naghubo silang duha. My goodness! Stanley! Adel! Usay nahitabo? Usay niyang gibuhat? Nganong hubo mo nga nang gawas sa inyong lawak? Hi, Lola! Shit! Lola! My goodness! Balik mo sa inyong lawak. Stanley, pagdali. Makita mo sa mga katabang. Ah! My God! Ako'y nauwaw sa akong nakita. Mas una pa hinoon ko nakasudog balik sa akong kwarto. Oh, hinoon. Diha pamansad ko sa ganghaan. Nanood na baka sila o balik sa ilang lawak. Gusto na kong mukanaog. Ang animal nga masingay, tingali siya kini. Karon gyud ka na kung babayhana ka. Karon ka pa mo balik, ha? Gisapot gyud ko nimo. Karon ka. Senyora. Si Mila. Si Mila katong ako nakita. Dili. Ayaw. Palayo na ako. Palayo! Siyalan ko na. Palayo. Oy, nabahala ka diha. Basta kay may anhin ako di mo, ha? Libo kinitigwa nga, ay. Pagtanaw sab niya na ako ron, mura sig nakikita ka ba? Abi kay hubag magkitong akong mga eyebags. Ay, nabahala ka diha, oy. Dinin ako, pero imo magkugidispatsar. Hindi ba yung hinuon? Kay matulog ko, ay.
Bahala, nagdili ka magkakaon. Abi, manugto ko pag-usab. Last na lagi na. Kung dili gyapon ka magable, ay bahala na diha ka uroy, oy. Wala nagi ko salain eh. Palayo! Ayaw na kong samuka pa! Palayo! Wa na. Nawa na. Wa na'y nanuktok. Pukason ko na ning habol nga akong gibukot. Ay, may babae nga nagbarog tungod sa pultahan ning ako lawak. Maseng! Maseng, ikaw ba ka na? Maseng! Hoy, animal! Mayo kay niya ka na. Dili ba basod ko nga balik na yon? Nga nung karon ka labi balik, ha? Huwag mahimo ba? Dool na nako, dire. Ayaw na pagtalikod niya sa may pultahan. Karon mahadlo ka di ay. O niya nagdugay-dugay ka og balik. Dool nga rin ako. Alalaye ko. Pagdali. Mitiad siya. Nagtiad siya nga nagpaingon dinhi sa akong naimutangan. Kalahin sayang naong. Buhi ko. Mag-shower una ta sa dili pa ta manggawas. Karon makigdungan ka nag-shower na ako. Pero ganina imo kong gitukmod. Ay, sorry na. Oh, si Lola! Misinggit siya! Diya ka una! Stanley, babe! Huwat ako! Shit! Namiyakit ay! Ay, ano? Nalimot na sa siya. Naghubok pa siya nga bidagan pa ingon siya apuhan. Ay! Ayaw, pagduhol na ako. Palayo! Huwag ko saan mo! Palayo! Ayaw pagduhol na ako. Ayaw ko saan! Palayo! Ayaw kong ikapa! Lola, open it! It's me, Stanley! Stanley! Igo ka lagi sa akong gihapak nimo. Nagtuo kang dili ko musukol nimo. Pues, nasayop ka. Kay bisag patay ka na. Makahimo paghihapon ko sa pagpatay nimo. Right. Niago kapag gihapon. Pues, tiwasan ko ikaw. Da! Nagkadugo na ang imong Nino! What have you done? Oh my God! Stanley! Stanley, baby! Stanley! My God, Lola! Imong yapak sa imong gibit-bit nga lamshit ang kaugalingon imong apo! Usa! Pero... Stanley! No, dili kini mahimo. Dili ikaw ang akong nakita kaganina. Dili ikaw! Stanley, my God! Stanley, apo! Stanley! Ano ka, Lola? Wala siya maglihok, Lola! No! Apo! Baby! Apo, pagbata pa sa iluwa si Lola. Pagmata, Stanley. Dili ka mahimong mamatay, Stanley. Stanley! Stanley, apo ko!
Kay galaan, dapiton ka mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ni pag-utang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuwat Marites Parba Albores, ubo sa direksyon ni John Caraca Pujanes, Spener Joel Bense. Recording editor, Randy Tayad, soundman, Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama. Tulaga